What up mga geng-geng? Kauban na to lang si Sampax. Ito lang si Bye-Bye. Design. Yo, what's up mga ano pare? Asa na pa doon ron? Bye-bye. Bye-bye ka mo. Yo, bawa sa em. Kung nyo rin gusto niya duro. Tama to. Tune in sa Singular Plan Magkawe. Peace sign. Yo gang! Asa na ron Jow? Yo, what up? Padong na rin. Yap. Ito na so miss, good. yap. Padong na bye-bye. Peace sign. Awa po. Balik. So karon ito may sagdanan guys. So bado na may sabis ka. Tama to, pinakamalakasan. Our leader. Kita. Malakasan. Sugba. Huwag kang kapil di si guys. Pati kaludan. Huwag ka naman kaka. Kalutan ka. Ayaw, ibili yung bag ni mo, brothers. Kuha na to, sir. Kuha na. Atayin sila eh. Wag. Kamera gaw. Putangin na ka. Dali. Ang tapat mo? Isa itapa daw. Okay na. Okay na. Saka na no? Huwag mag-itapa daw. Kanya na lamang hints agwan ra. Oo, yan to. Pado ba na isa. Dapat naman eh, di ko matapa rin mo na. Tayo magkala rin ang taga-taga. Dili yung movie. Yo, makatuot. Pwede maglumboy din pa. Gabuya dre. Nasbat mo pa ba? Panaogong fluent pistin na. Wala na, lumboy-lumboy na daw. Solo, lingko rin na. Diyan ba pwede daw? Kahit on mo. Tigano. Sumato nakasakay na meron guys. Nara pinakagahe sa Iskaw ang kauban doon. Ging. Yo, shout out mo channel YouTube 1,000,000. Sampaksra. Brothers. Tapa na to no? Makuha awards. Yung pa sa mga chikas ni Klein. Unsa? Sab. Oh, daan slopin buang nagatugambag. Ha? Alas 4:20, dagot niya abante. Nakasan ni Isidro, smoking lang ko ganje. Mga bitches kung makakita na ako mabasa ilahang pante. Pero sorry kaya wala ako'y bakante. Una-una ko mani usan na ng budget. Mga haters na ako kay grabe yung ka-funny. Pero dili maundang ang akong diskarte. Yeah, alas 4:20, smoking ganje. Yeah, alas 4:20, smoking ganje. Alas 4:20, smoking ganje. Alas 4:20, smoking ganje. Abo na guys. Oy, ang sugbahanan. Uy, kuha ka to. Kuha to. Motherfuckers. Uy, nawawan. Kabzat. Nakuha siguro na piit. Siyat, madapuak. Kuya. Kansir matawa tayo just mila ni. Ismail. Kuha ko las pinistriyan. Pinabuta pa ni Edis Mitro. Tala.
Mura taga bukid. Sige, guling as lagi. Eh, naabot kamot. Nag-ingor, naglingko rin ako, nagdagbag. Addaw na inad dyan. Ako sa lingaw, di na nakilid. Lagi, malay yung France lagi, tulo ko no. Harap ko nang lagay mo ang naga. Masipiyat mo suod ba? Ato naman yung ingata. Ayaw lagi! Bulimba na yung kay Karon! Bulimba na pod! Assuming ako. Naghukas na kay Gato kay Karon! Ang nagapo ako po. Kasi na pamili. Sleepyhead! Sleepy na. Asa gon? Lighter. Ha? Musin mo. Maunus ka no? Mauna sa ako no? Smoke weed, grabe na Parang just Kundi 5 days kwarta din Maximum mo. Kami may na-flight mode hot kayo. Kami may na-flight mode Flight mode, yeah Ano tabi lang mga singlasa ito? Kundi na kwarta din Bro, mas crap. Wajib kayo, na. May tambok. Gawas. Oy, kabatay! Asa? Matar beef ko. Beef? Beef? Beef. Ano ba na kay Ipo? Sa ba niyo si Pasibok? Ay, sorry. Oy, Yeah Beef. Sa beef. Pag beef, ano? Beef. Pag beef. Apila na, oy. Flight mode, yeah Kundi na Katakan tatabi. Oy, ano tapil na to intro? Happy Matay! May pakita mo? Yo, Bisay! Kama kasi ito yung Bisay, Bisay sa mga bulat kukas! See you tomorrow!